Nagpatuman na og water rationing ang Zamboanga City Water District sa pipila ka mga barangay sa syudad tungod sa padayong pag-ubos sa water level. Sayron tang detalya sa report ni Krisa Dapitan. Nagproblema sa kadaghan sa iyang labhonon ang residente nga si Jodex Lynn De Leon sa Barangay Labuan sa Zamboanga City. Dili masugdan ang panglaba sa ilang mga sinina tungod kay nagsugod na ang water rationing sa Zamboanga City Water District. Lisod ma'am, ang pagwalay tubig, may kuryente wala. Nagakuha lang mi sa silingan namo nangahatag lang sila tubig kay bomba man. Si Cecilia Tubilia, nga residente sab sa maong barangay, wala kuno kabalo nga adunay na ipatumang water rationing. Hindi ka sabi. Okay lang. Okay lang kasi amo mga siguro palisiya. Okay lang. Si mga kwanto diya, Na hindi kami agwanta. gani ang Lawingan River sa ilang barangay namalhan na og tubig kay halos 3 ka semana na nga wala nakasinati sa pag-ulan ang lugar. May reduction na tayo sa production. Sa Bitali, I believe mga 40% ang dropping ng production niya. And same thing with Labuan. Until the weather conditions improve, yung mga projections sa weather ngayon, Kauban si Alta Rosales sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.